Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cagnetti and Company, RC Daisy Golosinda, Melton's Halo-Halo, Myra Pamadur's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamashu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joseph Lim, Susana Gabukan, Edi Aya, Susi Padrigon, Florencia Ramasasa. Birthday blessings ni Grace Rabor Araw-Araw. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Condolence to Lizelle and Manayon family from Renji. Pahuleng Dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, Augusto Nieva, Oligario Gabukan Sr., mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai ug ang mga kalag sa purgatorio. Daig ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higpit. Daig ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isaya, tumulang adlaw, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Maigsuon, mahinawag to, nagining Santos Gamis ng isa orgon karon. No, unta maghatag nig panalangin alang kanato magtanangan niya dinhi. Usab sa mga igsuon nga sagsimba karon diya sa telebisyon ato mga igsuon kalay mga sakiton. Maghatutan na sa mga panimalay na ato diha kalinaw, grasya, lipas kayo sakit sa lawas ug sa kalag. Ug sa mga masakiton nga nagtambong na Santos nga Misa, sa ito pag-ampo, again, healing for all of us. Hormaan daw kita pagsuring Santos nga Misa, mga igsuon, basulan nato ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahino.
Ikaw ngami ang itatawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa sa Amahan, aron pagpangama, alam ka na mo, Ginoo, Ginoo, kaluoy Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala, dadungad tos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawat ka ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangro, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, magtultol ka namong anak kang Kristo. Himuang ang mga nagsunod kaniya, magasalikoy sa tanang mga supag sa Ebanghelyo. Kiniya mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak. Nga buyog hari uban kanimo Dias kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon ngadto sa katawhan. Kung patilinghugan ninyo siya, ug tumano ninyo ang mga sugo nga nahisulat ni ining basahuna, ug kung mobalik kamo sa Ginoo
nga inyong Diyos sa kinasing-kasing gayod. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit, ni atua sa layo. Dili kamo makaingon, kinsa may mukuha niini alang kanato, aron kita makadungog o makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa laod, nga moingon kamo, kinsa may mutabok aron pagkuha niini, aron makadungog kita o makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo, anaara kini sa inyong baba, o kasing-kasing, busa makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. O Ginoo, nangamuyo ako kanimo sa panahon sa imong kaayo, O Dios. Sa imong dakong kaluoy, tubaga ako sa imong walay hunong nga panabang. Tubaga ako, O Ginoo, kay walay kinutuban ang imong kaayo. Sa imong kaluoy, lingia ako. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Naguul ako ug ania sa kasakit. O Dios, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipdi ako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Tan-awa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya. Kamu nga nangita sa Dios, maglipay untang inyong mga kasing-kasing. Kayang Diyo Ginoo nagapatalingog sa kabus, ug ang iyahang agigapos dili niya tamayon. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Kay ang Dios magluwas sa Siyon, ug magtukod pag-usab sa mga siyudad sa Juda. Ang mga anak sa iyang mga sulugon, maoy makapanunod niini. Ug sila nga nahigugma sa imong ngalan, magpuyo niini. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan,
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kulosas. Si Kristo maong makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atuas sa langit ug anias sa yuta. Makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bugos nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, ipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ganinyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pasalamat ug pagdaay tungod sa iyang pagkahalangdon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ibayawan ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod. Misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan. Giunsa man nimo ni kipagsabot. Ang matudlo sa balaod, mitubag, higugmaa ang Ginoong imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong hunahuna. O higugmaa ang imong isikataw, ingon sa higugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na, umakadawat ka sa kinabuhi. Apan, ang matutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, maunangutana siya kang Jesus, kinsa ba di ay akong isikataw? Si Jesus mitubag. May usa ka tawo nga naglugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. Gibanhigan siya sa mga tulisan. O gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Kung hitabo nga may usa ka pare nga miagi ni atong dalana, pagkita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Ni miagi usab ang usa ka libeta. Miduol siya, mitan-aw sa tao. Ni misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, niagi sa gitulisan. Pagkita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya, gihubuan niya
gibubuan niya lana ug bino ang iyang samad o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop, gihatod ngadto sa usa ka abutanan. Nya didto iyang gialimahan siya. Pagkahuman, pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug miingon, galma siya, inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna nga napakita nga isikataw sa gitulisan. Ang matutudo sa balaod mitubag, katong naluoy kaniya. Ug si Jesus miingon, busa, lakaw, buhata, ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, gibalita nga ginatusan gyud ka mga drug user o drug user, no? Kada adlaw nga ni-surrender sa otoridad. Ang rason sila pag-surrender nga gusto pa silang mabuhi. No? Gusto pa mabuhi. Mao nga ngutana sila nga unsa may kinahanglan ng buhaton aron mabuhi. Yang tubag pinto kayo, no? Hunong na, stopped. Hunong na. Kana bitaw ang tubaga, no? Kanang sayuran ng sultion, pero lisod kayo ng buhaton, sultian to. Lisod kayo na. Sa experience na ako, wap aning Duterte fever, wap na siya. Wap ganito may bawa ang lansar ba siya? Ato Presidente Duterte. Dihay drug lord idool na ako. Ni-surrender. Kung dili na ako, wap mo surrender na ako. Ni-surrender siya sa Ginoo. Iba ka ang sisulti niya, ningon siya, Padre palihog, iampo ko, Padre, iampo ko. Nga makaya na ko pag-usap kong kinabuhi. He's asking for prayer. Ato pa ng una, ha? That means, dili kayo ingon anak ka, hayahay ang kinabuhi. Was looking for a peaceful life. Si ampo ko pa dito kay dili sayon kini akong nasudlan. Kay lisod man gani ang usa ka adik kung maadik na kapag gawas ni anang bisyuha. Lisod kay na gyud. Siya mas lisod pa namong mga drug dealer paggawas. Sayon rang sudlon ko ni pero magawas ka din ang magsilbi. Kay di na ikailay magbuot. It's not your decision. Lisod. Nga gawa sa lisod na kain ng biyaan tungkol kay kita ko nakatilaw tag ka ng haruhay kinabuhi ba? Pastilan ka ng kwarta. Lisod kay panginabuhi pag gini. Huwag na sa nabuhi din eh. Lisod. Nga gawas pag yun, tingnan siya, daghan na kayong nagsalig sa panabang nga akong tabanganan. Mga timawa, mga kabus, mga nagkalilain lang, masuko o di tagaan. Lisod na kaayo. Din ko nakasabot lang kanino ba, mabitaw nga, iba ka, kanang iampo tiga gyud no? Niya mag-ampo kita. Haron nga unas na makaamgo, makatagaan kas Ginoo, o grasya ba nga, igong kusog o kaisog nga, kaya nyo pag-usap imong kinabuhi. No? Unya, mag-ampo kita nga ikaw, makaamgo ka ba? No? Sa unsa ka kadautan, ang kanang imo kang nasudlan, di ba? The evil that is in there.
tanaw ra gud. Ingon ka nga kini panginabuhi ni. Iba ba ka tungod na sa drugas, panginabuhi ninyo na, pero daghang nawagtangas kinabuhi ni ana, pero tinaghanan. Daghang gipatay, daghang gitulis, daghang gi-rape, daghang. Iba ka sa survey, every minute, dunay usa ka tawo nga matay, gipatay tungod sa drugas. In the world. Ingon kagabi. Tabang ta sa gitawag to mga kabus, lipas mga masakiton, ibaw ka tungod sa drugas, pakadaghang grabing sakit nga natagong sa mga tao, nangabuang pa ng ubang yun. Grabe. Ngayo kay kanang nakaamgo ka ni ini, ingo siya nga, ingo niya, pag-ampo lang yun. Pag-ampo lang yun, no? Kaya sultihan ka, kining grasya sa Ginoo ba? Kining grasya sa Ginoo, gamhanan ka ini. Kaya bisag unsa pa kalig-un ang yawa, the evil, the grace of God will overcome. Ay wag tanga ang imong paglao. Kay mabuti ginang adlaw, makaangkon ka og bag-ong kinabuhi. Stick to the Lord. Bag-ong kinabuhi. Kanang kinabuhi ba? Nga, ingon na to ba? Nga makituman na ka sa sugo sa Ginoo sa pagmahal niya o makatunag gini mo unsay tinuod nga pagmahal sa imong isigataw. Maunay bag-ong kinabuhi. Magsuon namin na ta sa Ebanghelyo, no? Kang bugado man ni. Ingon, Ginoo, unsay buhaton nako hanod ako'y tunhay kinabuhi. Unsay tubag sa Ginoo. Kung nimo din sumadahon, tumas Ginoo nga, okay, tumanan ni, no? Ang sugo sa Dios. Unang sugo higugmaan ang Dios sa tibuok nimong kusog, kasing-kasing, hunahuna with all of your life. Unya, ikaduha, ipakita ka ng gugma nimo sa Dios, pinagis pahigugma sa imong isig katao. The proof of it. Kaya kung mingon ka na higugma ka na ako, sa imong Ginoo, kung ano makita, anya, wag kang hugas yung isig katao, magkakon ka. So love your neighbor. Unya, pong paniya na ni Kristo, sunda ang panag-ingnan sa Good Samaritan. Kining Samarianhon, sunda. O iyang gisaysay ni Kristo ang sugilanon nga itong nadungog bago ay lamang. Unsa may masunod niya diha sa Samarihanon. Unsa may Good Samaritan. Kadungog ang Good Samaritan mga igsoon at away, automatic madungog nimo people that do good, di ba? Nga kamutabang sa isig katao, kamuluoy sa isig katao. Mga tao nga gitawag to bisag way obligasyon, pero will go out of its way to help. Mao kana ang dagway sa Good Samaritan dire. Kung nag-iingnan na siya sa Ginoo nga, sunda kato, kini siya. Buhata. Yan gibuhat. Kaya si Banghilyo mga isuon mo kini, diha biya gito mga pare o libita, diha gyud. Bukutan na siya, kinsa man ni inig yun ang tirong nga isuon, silingan. Katong nagbuhat og maayo sa isig katao, sunda to. Dili ring duha. Kay kung tanawan nimo no, kini silang duha, pagkita nila sa gibanhigan nga tao ba, nga biktima, kita nila, ang Good Samaritan, ang iyang unahuna mo, tanaw siya, ningon siya, kung dili ko mutabang ni ini, unsa man kay mahitabo niya. Mauna, ang nasa unahuna niya mo, nitabang siya. Lahi, nin sa pare o sa libita, kung mutabang ko ni ini niya, unsa mahitabo na ako. Pari ra ko, unya mahugaw ko, di ko kamisa. Sa Kristan ra ko, unya muduol ko, kawatan niya na hipatyan ko. Kita ka? No? Tanaw ko nung asata masunod ini sa tuang pagpuyo, sa tuang relasyon sa isig katao. Di ba kakita di burutang nabutang ta sa
sa sugirista. Ako, doon ko nga, usa ka, mag-upisal mo din usa ka higayon nga nakonsensya dyan ko pag-ayo ba? Nagitawag ko konfisyon, sa puno nga, mare kay kanang naglisod na ba? Naglisod na. Yung nag-uwan man, pati kusog ang uwan ba? Ano ako nga sug mo adto ko pasti lang kalisod ka ni mailantan ta makuha na ba ni ingon ko unya na lang iba baga gabi isa ito ko wa jud ko ka nakonsensya jud ko ba ko hasta mamatay no throughout the night wa ko rakatog kay murag yun nga astag mamatay to manubag digo adto may gini pagkabuntag adto na ko buhi pa pero that was very ang konsensya na lahi jud baka ang tawag ko na kanya wala ko sa kagulingon uy kangit-ngit mauwanan ko tanan iba ho ka ito ang simbahan ba sa Pope Francis ba kini simbahan nato ba? Kini iyang simbahan nga, yang gihatag ka nato, makita mo ang simbahan. No? Kita sa atong sumar sa plano sa Ginoo, no? Dili ni simbahan lang para sa pag-ampo. Simbahan kini, pumpas Ginoo, I want mercy, no? Not sacrifices. Mura bag, di ta kapag bitaw sa mga problema sa kalibutan, no? Tang isyo ka, kalisod, tanan-tanan na ba? Dito ka ingon sa gobyerno na, matay budget na, ilahaman ang kuwan. Di na, para nato ba? No, we cannot close our eyes. Sa kagutom, sa tanan, we have, dili na, it is our mission. It's there. Wa di kay budget. Pero, nung dumukot sa Ginoo ba, katong bitaw, nung dumukot nga, dihay katong milagro sa pan, bitaw nga pila kalibo ka mga tao niya, pakanon, yan yung sa, wa matay pagkaon, hindi mo yung apostoles, sa ako mo na Ginoo, wa matay pagkaon, wa matay kwarta tanana. Sa Ginoo, pakanan ninyo, kamoy pagkaon. It's our duty. Ato jud. It's there. Ang nindot, rin kita wag to mayong Samaritan, the good Samaritan, iya mo ni nga, ang iyang na kung siya di mo tabang unsay matabuan ng tawhana. So tungod ni anak mga igsoon, he went out of his way. Mao ni siya. Kani gitawag to kung ikaw na kay kasing-kasing maluluyon ba, you go out of your way. No? Nawagod siya, nakita siya, o doon na siya lakaw, nagsakay siya. Nanaog yun siya harong pag-atiman. No? Sa sama gini, kung butong naon ba, kinibitang Good Samaritan is really Christ. Kung butong naon yun ba? Nga, kita nga makasa, no? Tungod sa sala, no? Sa maranta, tanawa siya. He went out of his way, Diyos siya, napakatao siya. Harong ubang ka na to, harong pagluwas ka na to. Nga, tanawa ang Good Samaritan. Tanawa, yang gihidugan niya sa lana, no? Aron maayo, no? Matiman. Si Kristo tayo sa gibuhat niya. Harong kita matabalan niya, yang giulag yung dugo, harong kita mapasaylo, harong kita maluwas. Iyan ang pakamatyan gani. Going out of the way. Magigso mo na hagit na to, really. No? Kita, utang na sa otong isikataw sa kahimtang na to, sa kahimtang niya, kuna ana, then atong kaluoy, we have to go out of our way to reach out. Now, this moment, I would like to thank somebody ba. Kaya buwan na sa akong parokya, di ay na hospital nga masakiton nga parokyano ba. Kanya, kinalag dugo. Ang dugo niya pating rare kaayo, ibig nga way, pagitag pangpangita ba. Nag-announce na ako sa simbahan nga, we need help for this person. Ribaw ka, sa inyo po, nga doon ni ato sa hospital, no? Ni doon og dugo. Nangutan na may kinsa, unsa tanan, why nakaila, wa lang. Somebody just went there to
to offer the blood. Rare kayo ito sa dugo. Rare kayo. Just with that. Nabapalbang kita 15 en taon to, o 15 mga likat, thank you very much. Kaya nabuhi, patay na to. And dili kaliwat, dili parente, not anything. But you just have the heart of the Good Samaritan. Mauna ang kinahanglan karong panahon. Ang kasing-kasing, no, ang kinabuhi nga naay gugma. No? Una, atubas pumutana ba, kung saan akong buhaton na mag-angko na utunay ang kinabuhi. Ang tubag ni Kristo, love. Love, gugma. Sito ito duri gugma sa mga kasing-kasing. Abo sinato mo ning senati ba ka mo ning kining gitawag tog awita. Pero giingon nga, you know, in our life ba, always look for love. Always live for love. And always share this love. Because as the song goes, I think you will have this music later on. So, only love kuno can fill this world with lasting peace. Gugma ra gyud ang makapuno nining kalibutan na sa tunhay nga kalinaw. No? Only love can give strength to stand the test. Gugma ra gyud ang maghatag nimo og kusog aron makaharong ka sa mga pagsulay. Only love can tame a hungry heart, an angry heart. Gugma ra gyud ang makahupay sa mga sukaanong kasing-kasing. And light the darkened path of a weary soul that he may live once more. O makahupay kasing-kasing, maghatag o kahayag sa kangit-ngit, sa agianan, sa usaka, mahulayon nga kalag aron kini mabuhi diha pag-usab. Only love. Only love can fill this world with lasting peace. Only love can give the strength to stand the test. Only love can tame an angry heart and light the darkened path of a weary soul, that he may live once more. Look for love, and you will find true happiness. Look for love. Once you find love, you have the best. Look for love, and you will find the truth that cleans away the doubts, that drives away the clouds, and sets your spirit free. Amen. Nagato ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta. Ngayon sa Kristo yung anak gumugtong Ginoo nato. Manam kong sa dalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Isagit sa ni Poncio Pilato. Ginan sa krus na matay ginubo. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Isaka sa langit. Nagrigo sa tuho sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Kalito mabalik siya. Aupang ko sa buhi o sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos. Pasaluan sa mga sala. Ubanhaw sa lawas. Sa buhing gaya. Amen. Ang Diyos ng kaayo, ipadayag diha ni Kristo, nga mao'y nag-ayo, nagdala ka nato ngadto sa iyang amahan. Siya nagtudlo ka nato sa mahigugma sa tuang isikataw. Kung mag-ampo kita alang kanilang tanan, nga maginahanglan o magluluwas o higala. Mayroon kita, amahan, dungga kami. Nga diha sa iyang kaparian ug katawhan, mapadayag sa simbahan ang gugma sa Dios pinaagi sa buhing gugma
alang sa isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong nasod makaangkon nasa matuod nga kalinaw ug kauswagan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nag-atiman sa mga naalaot dili mawad-ang kadasig, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios tupilo kamumot, obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay dadon ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Diyos among amahan ug amo ang sa among pag-ampo alang sa uban, tabangi kami sa pakigugma, pag-alagad sa among isikataw. Sa ingon dawaton namo ang imong pinalanggang anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon mag-ampo kita, hanong kinato ang sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamo, alang sa pagdaig ug paghibayan sa iyang ngalan, alang sa katapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, himo nga kining Eukaristiya, magtabang ka namo sa pagtubo diha sa kasantos ug pagtuo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang hibayaw nga
ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kay naluoy, sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos papakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Sanctus, Sanctus, Sanctus nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, kay gunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa Santos, kaya ikaw tinutuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu na pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas o dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas sumihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawat ta kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat tinong pag-usabog midaig. Mihatag nining ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan. Panginoon kamo gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniya paghandom kanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan, nga nagtubos ka namon. Pinaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa amin. Paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Dunumigin imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinulumi usab ang igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw silag tanang nangamatay diya sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kami ang ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles. Sa tanan nakatuman sa imong kibubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygo na mo kang himayaon pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag anak kaniya makagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan na bunga na sa langit, pagdaygon ang iyong ngalan. Muabot ka na ang iyong gingharian, matuman ang iyong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panglay hinunuan. Luwasa kami sa mga dautan. Mga kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay malayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang tanang gaong ug ang himaya, kahangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kibabot, hatag kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Sa kanin. Pakita panaginig sa unay. Kordero sa Diyos na nagawag kang sasala sa kalibutan, kaloy, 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 kami. Kordero sa Diyos na nagawag kang sasala sa kalibutan, kaloy, kaloy, kaloy.
ko rin sa Diyos na gawag tang salas kalibutan bulahan katong idapit sa bangkete sa Ginoo. Uli ako ay kalawat kanimo, apan pamulong lamang. Alawas na sa pagkalang sa kinabuhing dayan. Kamatayong nakabunto, sulungon mo pagmahal, nalakanimo gipakita ko. Halos siya pagkahisgutan kay kini sinukod ug mabalino pagkita una ako sa higpit kung kaayo ug pasabta ako sa pagkamadangihon mo. Magampo kita. O Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo. Naghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma. O makag-ambit sila kiniini sa uban. Ipakailap nila kini sa tanang dapit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng amahan, gidawat sa imong anak, nakasakit at kamatayon sa krus. Itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasing-kasing. Dungga ang pangamuyo, nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinawat na nag-antos tungo sa sakit sa balatian. Pagkaamgo nga dili, ipili siya, mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alas kadawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoo Kristo, imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Atong pasalamat sa atong regular donor sa TV Mass, atong choir karon na Good Samaritan Choir. Ang Pilgrims sa World Apostolate of Fatima, Cathedral Chapter, ang Mausoleum Group Archdiocese of Cebu, Holy Souls Devotees, led by Sister Feli Rosas, DMI, and Pauline Cooperators, Ustanan, salamat. Let me greet my brother, Attorney Eden. Happy birthday. No? Thank you. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpambahan kita karon, mga anak sa Diyos, mabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. O di man ako maglugay ato na ko ha.
Maglangan. Asa ka? Hanggang kita ka magpamisa ko. Magpamisa ka? Oo. Uy, kadagan mo dahil. Oo, 50 ka bukalag. 50 ka buka lang, pila may mong budget, ana? 20. 20 pesos. Pintaon Diyan sa di diferensya kung 20. Hinumdumi, kana si aning tatay, ha? Pila ka hektarya yuta ang gibilin sa imuha, dako kay kagalin niya, 20 pesos na imong pamisa? Nga doon ita, pilam din na kadakalag. Pilam gidi ang ako ibayad ng Awag ko kay ba og pila para kada kalag pila, pero di sad ka 20 pesos. Apil mo sa daan. Wala mo gisgutan ang katigayon ng biling tatay. Uy. Oh, kaya ano bitaw? Diin man kag bahandi, di ba kang tatay? Unya na pa kay negosyo, na pa kay babuyan. Unya ka na 20 pesos sa imo ipamisa? Langan o di eh. Wako, tagpila di kadakalag. Uy, ako kay... Lagi ko kahibaw, pero sobra na sa ng 20 pesos, oy. Nalasige na lang kong yaw-yawi. Ato na lang ko ha. Nala, lakaw. Ay, Padre, pila man ang misa, pila man kasal, pila man bunyag, pila may bayad, pila may... Ay, sa manintindahan, simbahan na maligya man ng misa, na maligya man ng bunyag o kasal. Ay, kana imuhang itawag na to, gitawag mo na ko kanang bayad yun. Kanang salapi nga atong halad na siya, di na siya bayad. Di mo ito mapalit ng taong misa, oy, no? Di mo palit na ito, kwarta ang grasya. Diba halad na siya. So, di ka na siya kasing-kasing na ito. No? Oh, ni agilas bulsa ato di pa hinungod. So offering na siya, dili na payment. Kay kung bayad na ganina makasa na ta kanang gitawag simony. Ibaligya nimo ang sakramento. Dili. Pag halad kani gikan na sa imong kasing-kasing tungod sa imuhang ingon nato nga pasalamat ba nga o sa grasya, very good, no? Unya may sa mga kalag atong pahinungod sa ato ang pamisahan. Pero kana siya agi na to nagtabang, no? Of course sa paring pamisahan ni mga matag stipend, mo na gitawag stipend ba? Karon taon siya naa na siya palit ka Sunes o sa tanan yan ang gabi, no? O di lang ang kanang stipend para sa ato ang pag-sustain sa mga ministry. Pero diman kini siya halal gini. Ang problema lang mao kini God. Tungod kay og pila ihalad unsay ihalad. Ang masay pas mga tawo nga bayad ni kinaa sa gitawag tug presyo, no? So ato that means kanang gitawag og aransel ba? Kanang aransel, nganom na ng aransel, kana siya dili ginata siya ideal ba, pero gibuhat na sa simbahan haron nga dili gyud maabusahan pag-ayo. Dili sad magitawag to kana bang kutos mahimo depende sa kahimtang sa katawhan ba. Kanang reasonable dili siya pasubraan, no? Pero di na sa ideal kay mao man na siya murag hitsura ba tungod ay presyo murag sa to palit ni bayad ni ina mao bitaw nga ang simbahan ning kamot yun nga sa tong synod sa Cebu sa Trinidad, no, nga maabuti ng panahon ba nga mawa ina siya ang aransel, no, pero maedukar ng mga tao nga sila kabaong pasalamat muhalad o express nila diya sa ilang pagsuportar, no. So ang ilang ihatag sobre na sila, depende sa kadako silahang gugma sa Dios. Mauna unta kung kita makasabota. Pero usahay di man ta kasabot. Iba ka sulti ata mo ay magsabat ni suban ha. Sus, naa magani uban nga tawag nato kanang dato kayo. Nga sus abli no sobre 20. Makaka sakay kasi. Pero wala na sa siba nga murag di ka pobre kayo ba, no? Urang iksus
Ang halad. So, kakauliun ka, oy. Wala ko uli. Salamat man sa Diyos. Pero ang punto, nanas ka na ko kasing-kasing, is an offering of the heart. Ang Ginoong naghalad, nagtataw ni mo, kita siya, di na question sa kadako, sa gamay sa imong ihalad. Kika na sa imong kasing-kasing yun. Maunay tanaw sa Ginoo, ang kanang ihalad ni mo, muna na gamitos pare, palit sa man. Sa nina. Manlalaban ako sa buhing pan, manlalaban ako sa buhing